kapaglaom, mayong buntag na sab, kini aniya na sab kita sa atong morning devotional nga Homeward Bound. Mga kapaglaom, ang atong title karon giuluhan kini og ang sinugdanan sa sala dili mabatbat. Ang pinadayag kapitulo 12 bersikulo 7 nagingon, unya nahitabo ang gubat dito sa langit. Si Miguel ug ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon ug ang dragon ug ang iyang mga manulunda nakiggubat. Mga kapaglaom, sa daghang mga nauna ang sinugdanan sa sala ug mga katarungan sa pagtungha niini nahimo nga dakong hinungdan sa kalibog. Ilang nakita ang binuhatan sa sala uban sa mga resulta sa pagkaalaot ug kagul-anan ug manguta na sila ngano nga maaniaman kining tanan ubos sa pagkalabing gamhanan sa usa nga walay kinutuban sa kaalam ug sa gahom ug sa gugma. Ani ay usa ka misteryo nga dili nila makaplagan ang pagsabot. Ug sa ilang pagkawalay siguro o pagduda, nabutaan sila ngadto sa mga kamatuuran nga gipadayag sa tin-aw diha sa pulong sa Dios ug kinahanglanon ngadto sa kaluwasan. Mga kapaglaom, adunay uban sa ilang mga pangutana bahin sa ebidensya sa sala. Naningkamot sa pagsusi ngadto ni anang wala gayud ipadayag sa Dios. Busa, wala sila'y nakaplagan nga sulbad sa ilang kalistanan. Ug napalihok sila pinaagi sa pagduda ug sa pahimo niini nga usa ka pamalipad sa pagsalikway sa mga pulong sa balaang tugon. Hinuon ang uban napakyas sa pagkabut sa makapatagbaw nga pagsabot sa dakong suliran sa dautan gikan sa kamatuuran nga tradisyon ug ang sayop nga paghubat nakapangitngit sa pagtulunan sa Biblia bahin sa kaniya sa Dios ug sa kinaiyahan sa iyang paggamhanan ug sa prinsipyo sa iyang pagtagad sa sala. Dili mahimo ang pagpasabot bahin sa sinugdanan sa sala aron paghatag ug katarungan sa pagtungha niini. Apan adunay igo nga pamahayag nga masabtan. Ang sinugdanan ug sa katapusang pagpaila sa sala aron mahimo ang hingpit nga pagpakita sa hustisya ug pagkagihatagon sa Dios sa tanan niyang pagtagad sa dautan. Walay lain nga sa tin-aw gitudlo diha sa kasulatan nga ang Dios wala gayoy kalambigitan alang sa pagsulod sa sala nga walay pagpugos sa pagkuha sa balaang grasya. Walay kakulangon sa balaang panggamhanan nga naghatag og higayon alang sa pag-asa sa rebelyon. Ang sala mga kapaglaom usa ka manglalapas. Kang kansang presensya niini walay mahatag nga rason. Misteryo kini, dili mahatagan og husay nga ang pagpamalibad mao'y paglaban niini. Kung makaplagan pa ang pamalibad alang niini o ang hinungdan sa pagtungha niini, dili na kini maila nga sala. Busa, mga kapaglaom, ang atong usalang kahulugan bahin sa sala, mao kanang gihatag diya sa pulong sa Dios, mao kini. Ang paglapas sa kasuguan. Mao kini ang binuhatan sa prinsipyo sa pakigubat batok sa dakong balaod sa gugma nga mao'y patukuranan sa balaang panggamhanan. Ihandom sa Dios gikan sa tanan niyang mga binuhat sa pag-alagad sa gugma. Paghatag ug paghatod nga nagatubod nga maalamong pagpasalamat sa iyang kinaiya. Wala siya'y kahimuot sa pinugos nga pagasakop ug ngadto sa tanan, naghatag siya ug kagawasan sa pagbuot aron maghatag sila ug voluntaryo nga pag-alagad. The Great Controversy, pages 492 and 493. Mag-ampo kita mga kapaglaom. Balaang Amahan nga nasa langit, Ginoo, tungod sa paglapas sa imong kasuguan, kami nakabaton og sala.
Ginoo, nangayo kami sa imong tabang nga mahilayo kami sa mga temptasyon diri sa kalibutan. Padayon kami sa pagpangayo ug pagpasaylo sa among mga sala nga nahimo. Amen.